ngano nga iya tang gipakamatyan sa Kalbaryo sa cross o buot niyang masayran nato ang iyang walay pagkahubas nga pagigugma kay gusto niyang kita makigkauban kaniya ngadto sa walay katapusan nga kinabuhi. Labing gamhanan nga Dios, ania Ginoo ako usab nagaatubang sa nagkalain-lain nga lugar dis-a nagasudong ang imong mga katawhan karon. Anaa sila sa nagkalain-lain nga platform. Salamat Ginoo nga imo silang gigiyahan sa pagsunod niining maong tulumanon sa My Journey with God. Nga pinaagi sa pagsunod nila, masunod usab nila si Ginoong Hesus nga mao'y manluluwas namo. Ginoo, hantod sa pagkatapos nini uban ni kami, ipahiluna ka namo ang imuhang kahibalo kinadman kabahin sa imong gihatag ngadto kang Hari Solomon. Amay magpasabot ka namo og mag-aagda ka namo sa pagkinabuhi nga Dios nun. Pagkamatinumanon ug hangtod gi moabot nga imo kaming pagalalinon, ika ninang yuta nga naha sa imong giandam nga walay katapusan nga puloy-anan sa langit nun nga puloy-anan. Kini amo ginipangayo og gidahom nga dawaton ang tubag. Pinagi lamang sa bugtong ngalan ni Ginoong Hesus nga mga luluwas. Amen. Nini maong pagtulon na atong pamalandungan mga hinigugma ko, ang wala gayoy kinutuban nga grasya sa Dios og walay pagkahubas. Hangyungon mo nako nga magpadayon sa pagkiguban kanako ning takna. Og atong dayigon ang Dios sa iyang gugma sa pagpasaylo sa atong mga sala. Dili na biya gid-on tatakos kay mismo kita nasayod nga kita hilabihan makasasala apan gumikan kay way pagkahubas ang gugma sa Dios, iya gihapon kitang gitagaan og kapasaylohan busa ato siyang dayigon. Ang iya hari yung bugtong rason ngano nga iya tang gipakamatyan sa Kalbaryo sa cross o buot niyang masayran nato ang iyang walay pagkahubas nga pagigugma kay gusto niyang kita makigkauban kaniya ngadto sa walay katapusan nga kinabuhi. Karon dili ta maglangan pa, muadto ta sa sinugdanan nga slide alang niining atong topiko nining kagabion. Mao kini ang pangutana. Kang kinsa gitumong sayawa ang iyahang hilabihang nga kasuko sa katapusang mga adlaw. Kini daing pagkasuko siguro naguna kang Satanas ba? Nasuko gid sa pag-ayo. Unsa man kahay iyahang gikasukan ug asa niya kini ginapunting. Ang kasuko sayawa ang hilabihan kakusog kadako. Iya kining ginatumong sa hutong sa salin nga iglesia. Matod pa sa labag nga matod pa kini sa balang kasulatan. Kini nga hutong nga gidescribe sa balaan kasulatan, mao kini ang katawhan nga nagtuman sa kasuguan sa Dios og nagbaton sa pagmatuod kang Hesus nga mao ang espiritu sa tagna. Kinaiya manggod sa Dios ang pagtuman sa sugo sa Dios. Ang pagtuman sa kasuguan. Busa si Satanas suko gayod kayo niini. Ngano man, kay basta dili gani iyaha, may kasuko siya, kay tuwa kini sa iyahang katbang. Giun sa paghulagway, ang mga tao nga gitawag gikan sa kalibutan pinaagi sa mensahe sa tulo ka manulunda sa Dios. Giun sa kini paghulagway, sa balaang kasulatan, nagaingon dinhi. Kini nga bersikulo gikan sa balang kasulatan, naghulagway nga ang katawhan nga nagdawat sa mensahe sa tulo ka manulunda sa pinadayag 14 na nagtuman sa sugo sa Dios. Buot ipasabot og atong mahibalan nga makatawhan nga natawag og nadutlan og nagdawat sa mensahe sa Dios pinaagi sa pagbudyong sa tulo ka manulunda, sila di ay maong katawhan nga nagtuman usab sa mga sugo sa Dios. Og kining mao mga katawhan nakabaton
sa gasa sa pagkaminantuson. Nakabatunog gasa sa pagkaminantuson, kay sila manggod ang tumong sa pagdagmal ni Satanas. Sila manggod, mao ang tunong sa pagsulay, nga gitugot sa Dios sa Satanas, ni Satanas, nga iyang ihatag ngadto sa katawhan, nga naghupot sa mga kasuguan sa Dios mo. Ang ilang hinagiban, maong pagkaminantuson, o ang pagkaminantuson nila gihatag kini sa Dios kanila. Kaya Dios nagaandam og dako kayong lutsanan, mas dako pa kaysa mga pagsulay nga mabot kanila. Alang niining mga katawhan, alang kanila walay pa nagbulag ang pagtuo ug ang pagkamatinumanon. Pagkamatinumanon sa sugo sa Dios. Alang niining maong hutong sa katawan, walay annulment, walay divorce ang pagtuo o pagkamatinumanon. Kanunay gini silang magakakuyog samtang nangalagad sa atong Ginoo. Ingon ni ana ang ilang pagtagad ni ini mga pinalangga na kung mga sumusunod nining kagabion. Apan naay mga pangutana. Pwede ra ba ka nga ang Dios wagid miani o si Kristo dili mo anhi sa kalibutan? Apan mianhi man gyud. Apan ang pangutana nagakanayon, nganong mianhi man si Jesus niining kalibutana? Basta mo anha gani na maginay katuyuan. Nganong mianhi man ko dinhi sa Cagayan de Oro City sa SWPUC nga tuwa ra man ko nagpuyo didto sa kabasalan sa Zamboanga Peninsula Mission o sa Zamboanga Sibugay. Gumikan kay na ako'y katuyuan, maon ng pakigatubang kaninyo, niining My Journey with God Season 6. Si Kristo sa dihang mianhi sa kalibutan, sama usab kanako, may katuyuan. Tingali, may bisita siya. Gimingaw bakaha sa iyahang mga katawhan. Apanon sa manggay tubag sa balang kasulatan sa pangutana, nganong mianhi man si Ginoong Hesus dinhi. Niya ang nahasulat. Mianhi, manganak siya sa lalaki, og nganlan mo siya og Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Unsa di ay katuyuan ni Ginoong Hesus sa iyang pag-anhi sa kalibutan, pinagi sa pag-agi niya dito sa tiyan ni Santa Maria, mianhi siya din sa kalibutan aron sa pagluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mao nay mission to be accomplished ni Jesus Christ, ang pagluwas sa katawhan gikan sa mga sala. Tungod kay gusto ni Ginoong Hesus nga maluwas kita, ikaw ako, gikan sa kagawian nga hiwi, gikan sa kagawian sa pagpakasala, og magkinabuhi sa pagka mas sinulundon gayod nga mao ang tinuod niya kausaban sa kinabuhi og mao ang katumanan sa tinguha ni Ginoong Hesus. Kay ang tinguha niya nga ang tanan makakaplag og kapasaylohan, ang tanan makakaplag og kaluwasan, ang tanan matinumanon sa iyahang ipatuman kanato. Sama sa mga kabataan, nga atong mga kabataan ingon nga maginikanan, dako ang atong kalipay sa dihang ang atong mga kabataan masinulundon og ang kasing-kasing ni Ginoong Hesus nga mao gihapon kanang pagbatia ang iyang pagbation kanato kon kita usab magmatinumanon ngadto kaniya. Daghan ang mga pangutana sa balang kasulatan nga atong makita. Apan ang eksunod nga pangutana mao kini, unsa may giingon sa Biblia nga mao ang sala? Unsa may giun sa pag-describe o giun sa paghatag og kahulugan pinasikad sa balang kasulatan ang pulong nga sala? Ang balang kasulatan naghulagway niini, bisan kinsa nga nagapakasala nagalapas sa mga sugo sa Dios, kay ang sala mao ang pagkamalapason sa mga sugo sa Dios. Ang sala di ay mao kini pagkamasupakon, pagkamalinapason, pagdili pagtuman, dili pagsunod sa sugo sa Dios. O kini siya gihulagway gid pag-ayo ni San Juan sa iyang sinulat diya sa balang kasulatan sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 4 nga nagkanayon, ang balang kasulatan nagaingon, tataw kini kaayo nga ang kahulugan sa sala matud pa niini, ang sala mao ang paglapas sa kasuguan. Ang sala mao ang dili pagsunod sa sugo sa Dios ug pagtuman niini. Ang sala mao ang pagsupak sa ipatuman sa Dios. Sama kanato
Suguon ta kaniadto sa mga kabaato mga ginikanon og pagsag-ob o pagkalus og tubig. Igo lang ta mo tando apan wa gid ta milihok. Alang sa atong ginikanan mao kanay pagkamasukihon nga kinaiya. Alang sa atong ginikanan mao kanay pagsupak. Sama sab niya na sa diyang ang Dios magaingon kanato dili ka magpatay, dili ka mangawat. Hinumduman mo ang adlong igpapahulay og uban pa sa dihang dili ta magatuman niya na nakasupak o nakalapas kita sa kasuguan nga giandam sa Dios alang kanimo ug kanako kay kanang kasuguan na gitagana man na alang sa tao nga mintas nagpabilin patang tao alang kanato na mintas buhi pata angayan kanato ang pagtuman niya na di na lang tamutuman niya na sa dihang mga matay na ta. Unya ra gid ta wa nay katungod ana. Unsa man ang mawala kung walay balaod. Siguro kung walay balaod, wala siguro po'y masakitan. Kaya kung magbaton tagdaghan asawa, 3, 4, 5, wala man po siguro masakitan kaya wa may nagmando nga sayop na. Apan unsa may mawala kung walay balaod, naagid siguro. Nagaingon ang balang kasulatan. Ang kasuguan mao ang hinungdan kun ngano adunay pagsilot gikan sa Dios kun walay kasuguan wala pod untay kalapasan. Na? Gumikan sa kasuguan, gumikan sa paglapas sa kasuguan na ay silot nga mag-aabot. Bisan nga ni sa tong kalibutan karon kung gumikan sa kasuguan o sa mga balaod na ay pagsilot nga mag-aabot niyan ng mga malinapason sa balaod. Apan kung walay balaod, wala pod untay kalapasan. Hastang haya-haya pod ani ni anoon. Wa gid siguro pagkamatarong nga atong makita nining kalibutan. Kung wala na balaod, human sa kamatayon ni Kristo didto sa Kalbaryo sa krus, dili na unta ta magampo sa atong mga pagampo nga Ginoo magakanayunta nga Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala. Di sa aman ta nakasala, magaingon ta nga wala ni balaod sa atong mga kaiglesiyahan, sa atong pagwali, apan ang tumoy sa atong pagampo, Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala. Sa ngalan ni Jesus, amen. Buti pasabot, nagsumbagay ang atong pagwali. Magaingon tang wala ni kasuguan, dili importante, apan tumoy sa atong wali, maga atong pagampo, magaingon ta, pasaylo ako sa atong sala. Busak kini, ebidensya kaayo nga naa paghihapon ang balaod sa Dios. Busa na paghihapon di ay ang balaod sa Dios. Klaro og tataw kayo. Dining takna, dili na unta-unta ngayon ta magatawag sa makatawhan sulod sa tong pagwali, maghinulsol, magabiya sa mga sala. Mobalik sa Ginoo kun wa nay kasuguan. Naagid gihapon kay mao man atong wali. Kun wala na untay kasuguan, wala untay flood control skandal kun wala nay kasuguan. Busa klaro gyud kayo nga naa paghihapon ang balaod ug ang kasuguan sa pagkakaron. Unsa may giingon ni Jesus may tungod sa balaod sa Dios? Naagi gipamulong ang Ginoo niini. O unsa may iyang gipamulong may tungod sa balahod. Nagaingon siya, ayaw kamo pagunahuna nga miyan ni ako dinhi aron sa pagwagtang sa kasuguan ni Moses o sa mga gisulat sa mga propeta. Hinuon miyan ni ako dinhi aron sa pagtuman nini ang tinuod mao kini. Samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, wala gay bahin sa kasuguan nga mawala. Bisan pa ang kinagagmayan nga bahin niini, dili gayud mawad-an og bili, hangtod dili pa matuman ang tanan. Ang kasuguan dili gid mawala. Klaro kay sa mong teksto. Sa walin ni Kristo sa bungtod o sa bukid, nagpamatuod siya nga wala siya mianhi aron sa isalikway ang kasuguan. Hinuon mianhi siya aron sa pagtuman niini. Mo bitatong si Kristo pag-anhin niya bisan to ginasulayan o ginaaway sa pag-ayo o ginatamay gibay-biyay gidughang siya, wa gid sa mipatay, wa gid sa nanumbag, wagi sa mipatay, wagi sa nanughang, siya gidughang, kay mitunumanon siya sa kasuguan. Mubit atong mituman po siya sa pagsimba, ngadto sa daling papahulay, misulod siya sa sinaguga, kay matinumanon siya. Kuyog kini iyang pagkamatinumanon sa pakigsaad. Iya kining sa sugarol pa, iyang gikasado ang langit, pero dili ba sugarol ang Ginoo. Iyang gikasado ang langit, mintas magpabilin pa ng langit ug ang yuta. Niana usab nga pamagi, magpabilin ang kasuguan. Mao kana ang pagpamatuod
ni Ginong Hesus. Unsa may giingon ni Hesus may tungod niadtong nagtudlo sa uban sa paglapas sa balaod sa Dios. Ang giingon ni Ginong Hesus, bosa si bisan kinsa nga mulapas sa kinagagmayang bahin sa kasuguan og magmutudlo sa uban sa paglapas usab, siya ang labing ubos sa gingharian sa Dios. Unsa di ay? Labing ubos siya. Basta magwalita nga di na tumanon ng kasuguan, siya ang pagailhon nga labing ubos. Apan ng sumpay, apan si bisan kinsa nga mutuman sa kasuguan ug mutudlo sa uban sa pagtuman usab niini, siya ang labing dungganon sa gingarian sa Dios. Ang balang kasulatan nagaingon nga ang magtudlo sa paglapas sa kasuguan sa pagaisipon nga labing iwit sa gingarian sa Dios. Apan siya nga magawali nga tumanon og sundon nato ang mga kasuguan sa Dios, siya pagailhon nga dungganon kaayo didto sa gingharian sa langit, sa gingharian sa Dios. Busa mga pinalangga na kong mga tigpamati ni kagabion, mamili ta, mupili ta, asa man ta? Sa ilhon nga iwit. Kung mupili ta sa ilhon nga iwit, sige, iwali nato nga wa nay kasuguan, iwali nato nga lapason tanang sugo, giwagtang na kay ilhon ta nga iwit. Apan kung mupili ta nga dungganon, mahimutang dungganon sa gingharian sa Dios dito sa langit, gikan karon hangtod sa atong kamatayon, magwalita o itudlo nato ang pagtuman, ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Mao kana kaimportante alang sa Dios ang kasuguan. Matod pa, kung dili kita makakuha og kapasayloan pinagi sa pagtuman sa balaod, unsa may papel sa balaod diha sa plano sa kaluwasan? Kung pananglitan kay klaro mangyod nga gitagaan ba yung bilin ni Ginong Hesus ang kasuguan kay di man gid mawala ang langit. Di man gyud mawala ang yuta kay patay na punta og mawala ni kay asa man ta magtukad, asa man ta magbarog. Mintas naan na magi kasuguan sa ato pa nagi papel ning napulo kasugo. Busa lagi ingon, kung dili kita makakuha og kapaseluan sa atong sala, pinagi sa pagtuman sa balaod, unsa may papel sa balaod diha sa plano sa kaluwasan, mao kini ang papel sa napulo kasugo sa plano sa kaluwasan. Nagaingon sa Roma 3:19 ug 20. Karon nasayran nato nga ang tanang giingon sa kasuguan alang kanato nga mga Hudiyo nga nagkaginabuhi ilalom sa kasuguan. Busa dili kita makaingon nga dili kita silutan ang tanan manubag sa Dios tungod sa ilang mga sala. Sa sunod nga slide nagaingon sa Roma 3:19 ug 20, kay wala gayoy tao nga mahimong matarong at tubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Ang kasuguan gihatag sa tao aron ipakita nga siya makasasala. Klaro, dunay papel ang kasuguan. Igo lang ta pahibalon nga kita nakasala. Sumala sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 23, ang balaod sa Dios sama lang kini sa salamin. Nagapakita sa buling sa ako ang naong usatong nawong apan dili ang salamin maoy akong ihidhid o ilugit sa buling sa ako ang naong aron mawala ang buling, kundili mangita ko og tubig, muadto ko sa banyo, muadto ko sa tabay, og mangita ko og tubig, og magdala kog sabon, onya akong hilamusan ng akong naong pagayo, aron mahinlo. Sama usab niya na ang papel sa balaan sa kasuguan sa Dios. Ang papel sa balaod mao ang pagpahibalok kanato nga nakasalata. Ay dili muluwas kanato ang kasuguan. Dili kundili mutudlo kanato pag-adto kag Ginong Hesus nga mao atong manluluwas. Maghinulsul ta atong hinulsulan ng atong mga sala. Isugid ta ang atong mga sala og siya hilabihan kabuutan nga matarong nga mupasaylo sa atong mga sala aron kita mahinlo og mahimong iyahang ginaluwas og pagaluwason sa himaya sa dihang magabalik si Ginoong Hesus niining kalibutana. Pila ka tawo ang adunay sala sa ilang kinabuhi og nagkinahanglan makalimpyo nga dugo ni Kristo aron sa pagluwas kanila. Usbon ko, pila ka tao ang adunay sala sa ilang kinabuhi og nagkinahanglan sa makalimpyo nga dugo ni Kristo aron sa pagluwas kanila. Pila ka na ba kalay 20? Atong tanawon kung 20 lang ba? Naingon ng balang kasulatan sa Roma 3:10 hangtod sa 12. Kay mao gayud kini ang giingon sa kasulatan, wala gay bisan usa nga matarong, wala gay bisan usa nga nakasabot may tungod sa Dios, og
wala gayoy nagatinguha sa pag-ila kaniya ang tanan misimang sa tinuod nga dalan og nahimong walay kapuslanan sa Dios. Wala gayoy bisan usa nga nagabuhat sa maayo. Buti pasabot ang tanan gayo diay nakasala og misimang. Nagaingon sa Roma 3:23 sa padayon, nagaingon, kay ang tanang mga tao nagpakasala og dili takos sa tubangan sa Dios. Wa gid ay mapilit. Nang ingon ka ganiya, pipila ka mga tao ang nanginhanglan sa dugo ni Kristo aron mahinlo. Tanan gid ay ta. Kini mao ang hukom sa kinatibukan, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Kay tanan man ta nakasala, tanan tanang inahanglan sa walay katapusan nga grasya na Ginoong Hesus. Walay exempted niini, walay pagalaktawan. Tanan-tanang inahanglan sa dugo ni Kristo o sa iyang kamatayon dito nga mo'y itabon sa atong mga sala, nga mo'y sihalad aron kita makaadto samahan, aron kita makapangayog pasaylo ug iya kitang labanan ni Kristo ngadto sa man ug mapasaylo kita. Tanan usab kita mo duol kay tanan kita makasala. Dili kay adto ta mangayog pasaylo sa napulo kasugo. Si Kristo maong persona sa grasya atong dapat mahibalan. Og ang plano sa kaluwasan nga ilang gibugna sukad pa sa wa pa nagama ang kalibutan, mao'y tikang sa grasya agi sa Kalbaryo sa krus padulong sa langit dis a pagadalon ni Kristo kamug ako nga matinumanon may pagtuo sa Dios nga mga lagad nga matinumanon pag-ayo. Daw kadako ang gugma sa Ginoo alang sa matag usa. Kadako sa saad nga iyang hihatag kanato ug kadako sa kalipay nga iatong matagamtaman kun iya nakitang madala dito. Unsa ang suhol sa sala? Na maginaybayad ang sala gyud. Nagaingon sa Roma 6:23, kay ang silot sa sala mao ang kamatayon, apan ang kinabuhi nga walay katapusan mao ang gasa sa Dios sa mga anak kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Mao kini ang iyano ug tataw nga kamatuoran nga ang bayad sa sala kamatayon. Apan ang katingalahang maayong balita mao ang gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa atong pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Nagaingon din na sumpay kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinagi sa inyong pagtuo kang Hesukristo, kinigasa gikan sa Dios og dili pinasikan sa inyong mga binuhatan. Busa wala gayoy makapasigarbo niini. Tinuod man gini kayo. Ang basihan sa pagtuo, mao gyud niya kita nga luwas sa grasya pinagi sa pagtuo. Og kini dili pinagi sa binuhatan. Tinuod. Klaro jud kaayo nga mao kini ang tinuod. Ngano? Wala ba yata nang inbitar ni Kristo nga magpakamatay ka dito sa Kalbaryo sa cross? Why o sa katao nag-inbitar niya? Iyaha lang katong voluntaryo nga gusto siyang magpakamatay sa Kalbaryo sa cross. Alang-alang sa pamaagi sa pagluwas ka nato. Sumala sa Roma, Kapitulo 5, versikulo 8, nagkanayon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyahang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato dito sa Kalbaryo sa krus. Busa klaro nga ini dili pinaagi sa atong binuhatan. Ngano man kaya napulo kasugo wa may binuhatan. Ang kapulo kasugo nga atong pagatumanon, ang napulo kasugo maoy kasuguan sa pagtuo. Kung example, moingon ang napulo kasugo ayaw pagpatay, tuo lang. Kay kanang ayaw pagpatay walay buhat na. Apan kun mo patay ka, mao na nang naibuhat. Busa pinaagi sa grasya ang kaluwasan nato, pinaagi sa grasya ug dili pinaagi sa buhat. Unsa may gihimo sa atong pagtuo kang Kristo sa balaod sa Dios? Unsa gihimo sa atong pagtuo kang Kristo sa balaod sa Dios? Ang balang kasulatan nagaingon sa Roma 3:33, kini wala nagkahulugan nga gisalikoy nato ang kasuguan, gituman hinuon nato ang iyahang katuyuan. Hilabihan katinuod nga kita nangaluwas sa grasya pinaagi sa pagtuon nato kang Ginoong Hesus og kini dili pinaagi sa atong binuhatan og tungod sa kaluwasan sa grasya nga atong nadawat didto kang gikan kang Kristo sa Kalbaryo sa krus. Dili na kita magsupak-supak kundi malipayong magtutuman sa kasuguan sa Dios. Tungod niini kini sa atong paghigugma
sa Dios og pagpasalamat nga iya kitang giluwas. Busa sumala ni ini nga bersikulo, wala nawala ang kasuguan tungod sa atong pagtuo kang Ginoong Hesus, kundili gipabarug ang balaod kay maoy katuyuan sa Dios. Ubos sa bagong pakigsaad, giunsa man pagkahimong bahin sa atong kinabuhi sa balaod sa Dios. Ubos niining bagong pakigsaad, giunsa man pagkahimong bahin sa atong kinabuhi ang balaod sa Dios. Atong tan-awon kini sa Roma 3:31, miingon usab ang Ginoo, ang bag-o nga kasabutan nga akong ihatag sa mga taga-Israel sa umabot nga mga adlaw mao kini. Isilsil ko ang akong mga sugo sa ilang alimpatakan o itisok ko kini sa ilang kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios og mahimo sila nga akong katawhan. Tungod sa kaluoy sa Dios, mga hinigugma ko, mga higala, gihimo sa Dios nga sayon kaayo ang pagtuo ngadto kaniya ug pagsunod ngadto kaniya. Nganuman, sayon ang pagtuman. Nganuman, kay pinaagi sa pagsilsil sa kasuguan sa atong alimpatakan og pagsulod og pagsulat sa kasuguan sa atong kasing-kasing. Unya karon kay ania naman ni sa sulod nato. Busa mahimo na nga sayon na kayo tumanon ang kasuguan. Kay bisag asa ta mulakaw, bisag asa ta padulong, ana na sa sulod nato ang kasuguan. Busa gihimo sa Dios nga sayon ang pagtuman niini kay madala kini nato kanunay. Naanapod ni sa tong alimpatakan. Busa mapahinumduman ta ni Ginoong Hesus. Unsa man ang anaa sa kasing-kasing ni Kristo nga naghatag kaniya og katako sa pagkalipay sa pagbuhat sa kaubuton sa Dios. Nagaingon ang balang kasulatan sa Salmo 40 versikulo 7 versikulo 8. Busa mingon ako aniya ako, andam ako nga mutuman sa imong mga sugo nga nasulat sa kasulatan o Dios ko. Ikalipay ko ang pagtuman sa imong kabubuton, ang imong kasuguan gitipigan ko sa sulod sa akong kasing-kasing. Mga pinalangga ko mahinungdan na gisulat ni Kristo ang kasuguan sa kasing-kasing sa tao. O gisilsil sa alimpatakan tungod kay bisan siya di ay iyang gitipigan ng kasuguan sulod sa iyang kasing-kasing. Mahinungdan nga andam kayo siyang mutuman sa mga kasuguan og malipayon sa pagtuman niini. Diha sa Dios nun nga mga pamaagi sa pagtuman. Kung nahimo ni Kristong magtuman, siya ang atong panag-ingnan. Walay katarungan nga di isab nato ni siya mahimo kay maghatag siya kanatong gahom sa pagsunod niini. Sunod, giun sa pagpakita sa nataw pag-usab nga magtotoo nga Kristohanon ang iyahang gugma sa Dios. Giunsa nato pagpakita ngadto sa Dios ingon nga natimugso pag-usab nga atong paghigugma sa Ginoo Kristohanon gayud kaayo ni. Atong basahon sa Juan 5:1-3. Si bisan kinsa nga nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios, og si bisan kinsa nga nagahigugma sa ginikanan og nagahigugma usab sa iyang anak, og nahibaluan nato nga ginahigugma nato ang mga anak sa Dios kon nahigugma kita sa Dios og nagtuman sa iyang mga sugo. Kay ang nahigugma kita sa Dios kon nagtuman kita sa iyang mga sugo og ang iyang mga sugo dili lisod tumanon. Ingon niya na ang Dios makaigsunan sayon nagdili tumanon. Si San Juan nagpamatuod niini. Kini mao ang gugma sa Dios nga kita magatuman sa kasuguan og sa dihang kita mahigugma kang Ginoong Hesus, dili na lulan ang pagtuman siyang kasuguan. Sayo na kay kini ginahatagan ng gahom, powered by love. Obedience powered by love to God is simple and easy. Unsa may giingon sa Biblia, mahitungod sa usa ka tawo nga nagapakaron ingnon nga nakaila kang Kristo apan nagdumili sa pagsunod kaniya. Unsay pagtawag ni Jesus sa usa ka tawo nga nagaingon na higugma apan nagpakaron ingnon lang diay atong tanawon. Og atong may baluan nga kita nakaila kaniya pinagi nini kung kita nagbantay sa sugo sa mga sugo. Siya nga nagaingon ako nakaila kaniya apan wala nagbantay sa mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Ang balaan niya kasulatan, nagahatag ka natong padulngan, nga labihan ka klaro. Nagpadayag nga kita nakaila kaniya, kon magtuman sa iyang mga sugo.
ang pagtuman sa kasuguan ni Hesus sa tanan ni ini nga mga tikang ug sa tanan ni ini nga mga nahanay. Gihimo ni Ginoong Hesus nga sukdanan sa tinuod nga nakaila kaniya pinaagi sa pagtuman ug pagsunod niini. Apan sa lain nga bahin, gihimo usab niya kini nga sukdanan alang sa dili tinuod nga mga magtotoo ug wala nakaila kaniya. Ang wala nagtuman sa kasuguan, mangiiyak kining ginatawag og bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Klaro, mga pinalangga ko nga mga kahigalaan. Kinsa may magpakiluoy sa tubangan sa amahan dito sa langit o kung ugaling makasalata. Siyempre, kahit naara pa man ang langit, napamampod ang yuta, mao man nagiingon ni Hesus, sayon pa na mga hanaw ang duha, mintas nga dili tumanon ang matago sa katudling sa napulo ka sugo. Kung makasalata sa napulo ka sugo, kinsa may atong mga magpakiluoy sa tubangan sa amahan dito sa langit o kung ugaling makasala ko o makasala ka, atong tanaw ng balang kasulatan. Ingon sa 1 Juan 2, 1 sa 4. Gisulatan ko kamo nga akong mga anak, aron dili kamo magpakasala. Apan kun may makasalaman, may magpakiluoy samahan alang kanato, og siya mao si Kristo nga mao ang matarong. Unsa di ay? Sahod sa natong tiwas. Ang iyang kaugalingon mismo, ang iyang gihalad, isip bayad alang sa atong mga sala. Aron mapasaylo kita, og dili lang alang kanato, kundi alang usab sa mga sala, sa mga tao sa tibuok kalibutan. Abi ninyo mga pinalangga ko mga sumusunod, magtigpaminaw. Nining atong tuluan ng My Journey with God Season 6, ikaunom na karon kakatuigan sa atong pagsibya niini. Ang napulo kasugo sa Dios, sugo gyud ni baya sa pagtuo. Sugo sa pagtuo ni. Ayaw pagbuhat og mga larawan. Ayaw mo iyukbo ang imong kaugalingon sa mga linilok. Ayaw ka magsimba og Diyos-Diyos. Hinumduman mo, puro sa man pagtuo tanan. Ang kasuguan dili pagkasuguan sa buhat, kundi kasugulan sa pagtuo. Apan kung makasala man gid tanini, kay masipya ta pagtuo og pagsunod. Naatay ginatawag og magpakiluoy sa amahan. Kay sigayon nga ikaw ug ako makasala, ang Satanas ang niya ng panahon na isumbong manggudta nga makasala ngadto sa Dios. Apan kinsa may makasala, kinsa may magsumbong sa atong sala ngadto sa Dios, dili ang manulunda kundi ang magsusumbong sukad sa sinugdanan, mao si Satanas. Munaog na dinhi manggud Satanas, naa manggud na dinhi o nagingon ng bilang kasulatan nga di na dunay duha o tulo nga katapok siyang pangalan nasa sa taliwala. Moingon ng Satanas, pananglitan karon kay buntag paman. Moingon ng Satanas, Ginoo may buntag diha. Mangbuntag pod, Lucifer, unsa ba kay itawag sa Ginoo? Abin nimo ng Ginoo o Ginoo kana biya si Pastor Sumilon kasala na. Giunsa mo napagpakasala? Nakasala siya kay muni, mailan na siya magwaliwali diha. Apan tinuod, naadayan na siya tinaguan nga chicks. Muni isumbong ni Satanas. O mayon ng Ginoo, giunsa man nimo pagkahibalo be? Siyempre ako may katintal. Kay balog gyud ay. Siya kay siya nagtintal. Ingon po sa Satanas, busa Ginoo kana siya. Kay ang bayad sa sala kamatayon man, ako ang bayad sa akong pagpakasala sa langit kamatayon man. Mag-uba na gid miana ha? Patay na po na siya padulong. Ingon po ng Ginoo, dili oy, ikaw ra gid gihapon ang mamatay. Kay kana siya nagpahimulos sa akong kamatayon dito sa Kalbaryo sa krus. Ingon nga ang akong kamatayon mo oy halad. Kaya dili manggod na makaadto ang mga tao, ang makasala sidto sa amahan, sa pagpangayag pasaylo kung wala sila'y halad, sama ka niadto sa sanktuaryo, nga dili ka makapangayag pasaylo nga to sa pari kung wala'y halad. Busa ang akong kamatayon, wa pa siya nahimugso, naan ang daan, giandam na to, og mauna hinungdan nga siya niadto kanako, og nangayog pasaylo, nagkumpisan, og nangayog pasaylo, kay nagsinsiro man sa pagpangayag pasaylo. Unya, nga no din nagpasaylo, asa na di ang bayad sa iyang kamatayang sala, nga maong kamatayon, nara. Ingon po ang Ginoo, nara man ang bayad sa iyang sala, nga maong kamatayon. Nasa ato papatay gina siya. Ingon po ang Ginoo, dili oy, ako nang gibalhin nimo ang bayad sa iyang sala. Ingon niya na ang grasya sa Dios alang kanato mga pinalangga ko, nga mga kahigalaan. Si Kristo mo'y manlalaban ngadto
Kung galing nakasalamat as napulo kasugo, dili ang napulo kasugo mo itong ihinlo sa tong naong, kung dili adto ta magpahinlo kang Ginoong Hesus, maghinulsul ta, og magkonpisal, og mangayo tagpasaylo, kaysa diyang mangay tagpasaylo, ang bayad sa atong sala, ibalhin sa Dios, ngadto kang Kristo, og mao kana ang grasya, nga mao si Ginoong Kristo. Ingon niya na ang pagpagsiguli kanato, ngadto kang Ginoong Hesus. Si Kristo mao ang grasya nga manalaban nato samahan, og maingon nga si Kristo walay katapusan, siya usab ang grasya nga walay katapusan, gikan sa langit hangto alang kanato karon pagkadalaygon ang Ginoo mga pinalangga ko makiagsunan. Siya miadto sa Kalbaryo sa krus, magpakamatay ingon nga halad, aron bisan kadtong mga anak nato wa pa nga tao, mga apo nato wa pa mga tao, nanay halad nga daan nga ginaandam, ug maon ang hilabihan kadako nga napakita ni Kristo sa iyang pagkagrasya, ingon nga persona sa grasya, nga kun ugaling managko sila og maabot nga makasala, anadaan siya ang iyahang kamatayon, natagana nga halad sa pagpasiguli, kay si bisan kinsa nga magakonpisal og mga sala, iyak ang mga kapasaylon, iyak kining pasayloon, og iyang pagkapaputiun ang ilang mga sala sama sa nibi, og iya kining kalimtan, sumala pa sa Hebrehanong Kapitulo 8 versikulo 12. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan, og dili ko na hinumduman pa ang ilang mga sala. Bisan pag nga ang napulo kasugo, say gayon nga nakasalata, og mangayo tagpasaylo, ang napulo kasugo, dili mo'y muhinlo, si Kristo may atog na tuon mo'y muhinlo, kung ika 2,000 na to ka mga sala ang atong nahimo, kay napasaylo naman niya ang 2,000, kay iya mang kalimtan, sunod natong pagpangayog pasaylo, permiro pa to. Ingon ni ana, ang grasya sa Dios, hilabihan kadako, walay katapusan, alang kanato. Naning taknaa sa kagabihon ako magaingon, mga pinalangga na kung sumusunod og tigpamati. Atong sundon si Kristo. Atong alagaran si Kristo. Atong pasalamatan si Kristo nga maong persona sa grasya, og mao ang grasya nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus, kaysa niadtong buhi pa si Kristo, niya sa iyang pagpakatao sa kalibutan, wa pa siya namatay, kay nabuhi nato walay siguro, apan sa diyang si Kristo namatay na dito sa Kalbaryo sa krus, ang kinabuhi nato, naanay kasiguruhan, og didto tinya ginadala, o ginaguyod, ngadto sa walay katapusan nga kinabuhi. Nining taknaa sa kagabihon, ako magaingon, atong sundon si Ginoong Kristo dawaton, ingon nga grasyang walay katapusan, gikan sa langit. Kay kun dili nato siya sundon, base ug madisgrasya ta. Naglaom ko nga ato kining pamalandungan ang mga bahin. Hangyoon ko kamo sa pagampo kanako, pagampo, pig-uban kanako sa katapusan nga pagampo ni ining taknaa sa kagabion sa atong topiko nga naisigutan sa unahan. Magampo ta. Dalay ko sa limbahon nga Dios, daghang salamat Ginoo sa imong pakig-uban kanamo ning kagabion. Tuguting ang imuhang grasya, mo'y kanunay magalimis kanamo ug magaputos kanamo. Sa magaputos kanamo, sa among makapakyasan, matabunan kini. Kay bisan unsa kini kapula, imong papution. Kay mintras bukas pa ang kaluwasan, ikaw ang grasya, nga anda mo pasaylo kanamo, usadihang kami mutuo kanimo. Kanimo nga nagpakamatay sa Kalbaryo sa krus, dili kami mawala, ug kami imuhang pagabalikan ug pagaluwason sa ngadto sa kaluwasan sa himaya. Kauban nining tanang katilingban ug katawhan nga nagsudong nining maong nagpamati nining maong Sibya sa laing platform sa social media. Salamat nga ikaw matinud-anon. Salamat nga ikaw nagsaad nga imo kuning balikan ug imong giandaman og puloy-anan nga walay katapusan. Papuy-a kami diha na Ginoo busa, baliki kami kay kami mukuyog kanimo sa dihang kami magpabilin matinumanon kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga mamululuwas. Amen.